Gipakusgan sa Davao City Police Office ang police visibility taliwala sa taas gihapon nga kaso sa rape sa Davao City. Gisugyot sab sa awtoridad nga limitahan ang paggamit sa mga menor de edad sa social media kay posibleng gamiton sab kini sa mga suspect aron mang biktima. Ani ang report. 26 ka rape cases ang natala sa Davao City Police Office sa first quarter karong tuiga. Mas ubos itandi sa 36 ka kaso sa susamang period sa 2022. Apan bisan miubos, makonsidera kuno nga taas ang maong ihap kay nahitabo kini sulod lang sa 3 ka bulan. Sumala ni DCPO spokesperson Police Major Catherine Del Rey nga mas gipahugtan nila ang police visibility sa dakbayan agig aksyon sa taas nga kaso sa rape. Nagkantang bagong mga patrol man at patrol woman, gipa-intensify nato ato ang mga patrollers, kay gimo sila na patrollers. And then, of course, dili man jud makawer tanan sa police, ang tanan area. So, ginatapod nato ang mga barangay tanod. Ang sa rape cases maggo, dili lang jud ni siya trabaho sa police lang. Sa tanan jud ni siyang sector sa society. So, magtinabangay jud ta. Gani mas gipakusgan nila ang kampanya Batok Rape sa matag barangay pinaagi sa baguhay lang nga gilusad nga oplan kilos. Ginalantaw usab sa DCPO nga ang hinungdan sa taas nga kaso sa rape sa syudad maong pagdaghan sab sa mga naga-report niini sa otoridad. Sa tala sa buhatan, sagad sa mga biktima, mga minor de edad. Busa gisugyot sa National Bureau of Investigation Region 11 nga limitahan ang paggamit sa mga minor de edad ug social media. Sanglit sagad kuno sa mga nagunitan nila nga rape case nga gikalambigitan sa mga minor de edad, nagsugod sa social media ang pag-inilhanay o pagkontak tali sa biktima ug suspect. Kini gawas pa sa dali na lang kaayo nga pag-access sa mga laway nga hulagway ug videos online. I-limit yun ang access sa mga batanon, especially those below 18, ang access sa social media. Do not let the parents keep cell phones at home. As much as possible, monitor ang movement. Naman tayo kita mag-locator. Mga anak nimo, i-locate sila, asa sila nalakaw. Through their phones. It should be, if ended, she can open an account. It should be with the consent of the parent. Especially if that minor is below 18. Mas pakusgan sab sa Davao City Social Welfare and Development Office ang advocacy program Batok Rape ug kinahanglan kuno nga magsugod kini sa panimalay. Ilabi pa nga daghan sab sa mga suspect kabanay o paryente ra sa biktima. Kana ganing kung pwede lang ganing even the father ganing kung pwede dili nato i-practice sa family nga magkista sa lips sa atong mga anak. Na ako'y makita ana which is dili na siya maayo. Kana palang daan, I work with Balay Damupan for 14 years. So dito na ako nakita, ginaun sa pag-groom ang atong mga bata sa sulod sa panimalay. Okay lang na kay Papa mangkunin mo. So usay mo nga, magbuhat ka laghugaw sa una-una sa bata. Pero sa karon nga panahon, dili na siya because that is a grooming stage. Ang CSWDO andam nga mutabang ngadto sa mga nabiktima sa pagpanglugos ug subling giawhag sa kapulisan ang mga biktima nga dili mahadlok mosumbong o mo report aron maundang ang maong daotang binhutan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.